Madayaw na adlaw mga lumon ilabi na sa ato ang mga OFW nga mga kalumunan ug unta okay ra ang tanan ilabi na kotong naa sa Pilipinas nga anto sa kapit o sa kinabuhi magamping ta og permita maningkamot para sa atong kaugmaon bahalag lisod. Sa mga wala day nakailan sa ako di ay si Angel nga taga Lambaho. Nagdako ko sa Lambaho diha sa Block 4 nga karon naan ako sa Kinablangan kay naa naman akong pamilya diri. Gitagaan ko sa Ginoo og nindot og mga gwapa nga kaliwatan di ba tan-aw man ninyo dili man jud mabakak nino og ang tungod sa iyahang si Milian na gwapa akong mga anak mauni siya si ang akong superhero nga si Joby Lobrio nga mura na siya inchik og naong pero di na inchik native chicken na native o di ba mao na akong katuwang sa kinabuhi ugod sa among kaminyoon dili man jud lalim ang amo ang pagsugod kay nanibo rami sa ako ang ugangan sa iyang inahan. Ang akong gipangandoy ra jud tagaan kog mga anak tapos tagaan mi sa Ginoo gamay kayong puy-anan kanang mapuy-an ra gud namo nay isa ka kwarto nay sala nay kusina basta ingana ra gud akong gipangandoy og naa ako'y tindahan nga gamay ra kanang naa ra jud ko'y panginabuhian nga gamay mao ra jud na akong gipangandoy pero kay tungod nga buotan kaayo og blessedful kay ta sa Ginoo gitagaan dag mas labaw pa jud ana nga iyahang grasya nga gihatag kanato mao na nga ako nagpasalamaton gud permi kay tungod sa Ginoo gitagaan ko niya og dili jud basta-basta nga grasya sa pangadlaw-adlaw. Pero dili man ni mabuhat nako ang tanan kong dili sa akong partner. Di ba? Kay kita daghan man joy mga OFW nga naningkamot pila na ka years 10 years, 15 years, 20 years na pa joy 40 years dere pero wala jud sila'y nakuha kay tungod nga gipang gastos nila sa ilang pamilya ug ang sa ilang pag-eskwela sa ilang mga anak. Nagpasalamat lang pud ko kay sayo ko naminyo kay tungod nga samtang gadako pa akong anak dili pa kayo gastos wala pa naga college naan ako'y mapundar kay para sa pag-college nila kauban na lang ko nila di ba ang uban manggod nagsugod ang ilang uwag sa kanang na sila edad mao na ilang mga anak ron kinahanglan nila gastusan ako kay nagsugod man akong uwag sa bata pa ko di karon dagko na akong anak mag-uban na lang jud mi ani pero dili na nato iadto sa laing uwag nga to ang istoryahan ang importante nga magpasalamat jud ta permi sa Ginoo musalig ta si Ginoo kay siya na adyoy ihatag dili basta-basta mong giagian sa una daghan kay may mga trials ug daghan kay may mga dili maayong gipangagihan bisag asa mi nakapuyo bisag asa naka-eskwela ang mga bata naa pa joy panahon nga kanang nipuyo mi sa muralag kulungan o kaniang baboy nga kanang diha ra ka mukaon diha ra ka matulog diha ra ka magdungag diha ra pud ka mga tulog diha ra pud ang mga bata magdula o di ba wala kay kaugalingong suga wala kay kaugalingong tubig nga pag i-off ang tubig sa tagiya dili jud ka kaligo kinahanglan pa ka magpa-charing-charing aron imong maingnan ang tagiya nga dili masuko nga palihog paki-open sa tubig na pa joy time nga dili jud niya ay open moingon nga why tubig o di ba dili lang ako siguro ang nakakuan ana naka-experience daghan siguro ta mao na kung unsa man atong giagihan karon ampo lang jud ta sa Ginoo dili lang pod gamay gud nga grasya ang gihatag sa Ginoo sa ako kung dili daghan jud nga kanang dili jud ikamahay na remember jud nako sa una nga nipuyo mi didto sa tibong ko sa Davao nga gi-transfer na mo akong mga anak didto nga naa pa ko sa Qatar. Pag uli na ako sa Qatar, wala man jud mi napundar ato, wala jud bisag gamay kay naa man mi sa syudad tanan paliton. Naka-experience mi dira nga kanang maghulat sa aming sweldo sa 15:30 para makakaon og tunga nga lechon manok. Kay tungod nga dili mi kapalit og buo kay naa pa mi laing gastusan. Bisan pagdako na kog sweldo ang kanaang pagtrabaho sa akong bana sa factory pero ma-short ra jud gyapon mi di ba wala pod ko nagdahom nga moabot di ay ang panahon nga kanang maghilak ko nga kinahanglan gyud mi maghulat og sweldo para makakaon mig lami nga lechon manok pero tungod sa kabuotan sa Ginoo grabe jud iyang paghatag sa amo og grasya nga karon naa na jud mi kaugalingong lechonan sa manok nga bisan pa siguro magkaon mi adlaw-adlaw isa ka buok manok ikaw na lang siguro masumulan pero dili jud ko maghinambog nga grabe jud ang iyahang hatag nga grasya
Kay tungod nga gitagaan ta grasya nga dako na hala ipautro nato ning atong litsunan para nindot kaayo ang pagtan-aw sa mga katawhan mo dawat og customer nga sila malipay nga dili hugaw ang atuang pwesto o di ba? Dili man na amo pero girintana na namo amo yung pautro nga way pagduha-duha kay tungod nga bless man ta sa Ginoo na hala atong utrohon o di ba? Ini ka mautro na siya akong customer magbalik tag operate ani di ba? Di ba dili jud nato mabalan ang panahon maunang salig ra jud ta sa ato ang Ginoo. Di ba? Di ba makalipay pa hunaon ba nga wala na mo expect nga gihatag sa imuha pero bisan unsa namo pagpaningkamot blessful mi sa Ginoo pero dili mi blessful sa pananaw sa mga katawhan. Grabe kaayo og judgment ang katawhan sa amoa karon sa mga nakaila sa ako diha sa relocation sa amo ang pamilya diha sa relocation kabalo mo sa mga pananaw sa tao sa amoa. Ipadayon na ninyo kaingon pa sa Ginoo ang mga gipangbaba sa mga katawhan sa pananaw sa katawhan siya ray bahala. Po ra namo na mga tao nga sobra ra kaayo ka judgment sa amo ang naabot karon. Kung unsa man inyong judge sa amo kung giunsa namo pag-abot ang among mga pangandoy inyo hana dili mi kabuot kay kami naningkamot ra. Salamat.